Hi Lobes or ladies and boys. Welcome back again dari sa tuang YouTube channel ug karon another confession na sab nga gikan sa Yusinian Freedom Board ang atong basahon. Pero before that, sa mga wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, palihog kog subscribe. Ug sa mga kanunay nga naminaw, nag-react, nag-comment, nag-share sa atong mga contents dari, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ug sa tanang mga gusto nga mo-sponsor ka na may mga negosyo or dili baka gusto lang ninyo nga mo-shoutout, mo-suporta sa tuwan channel, tan-awa lang palihog dara sa may description box below ang ato ang mga contact details ha. I-message lang ko ninyo sa tuang messenger. Ug karon ladies and boys, mga loves, aniya na ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan lang ko sa pangalan nga Jay. Total mao man ay ginatawag sa mga taong nakailan ako. Akong i-share sa inyo ha ang ako ang mga nagian nga kung kamo sa inyong sitwasyon, makaya ba ninyo? Balik ta sa panahong nag-college ko. Taga Davao jud ko ug dire nako nagdako ug nag-eskwela. Fourth year na ko ani nga tayma sa college sa kurso nga HRM ug mohumanay na gyud. Diri na ko nakaila, si Selena. Gwapa kaayo siya. Kana bitawng sa sobra kagwapa niya, makalingi jud kaniya pag magsugat mo sa dalan. Para nako, perfect na kaayo siya nga pagkababae. Daghang nang nanguyab niya. Pero nagkahigayon mi og istoryahanay ni Selena sa dihang pareho mi nga na-stranded sa usa ka waiting shed. Gabi na kay to. Tapos kusog ang ulan. Kulba kay kong heart. Tungod sa usasad ko sa mga lalaki nga nagpantasya niya. Tanaw na ko niya kay murag gitugnaw siya. So akong gikuha na ko kong jacket sa bag o gihatag saya. Itanaw siya nako o gadaw duha og kuha sa jacket. Og ningon siya nga ayaw lang oy. Okay ra ko. Dahil ni smile siya. Pero ako gyapon nga gisuot ang jacket siya. Pag human ibalik ko sa kong pwesto. Ug human ato, wala na may nagtingog. Hangtod sa naabot na lang ang jeep nga sakyan niya. Samantalang ako ganiha ra jud unta biya ni agi akong sakyan nga jeep. Ug murag last trip na to nga padulong sa moa. Kay gusto na ko makita nga nakasakay siya og jeep. Kay ako ang muuna, basin maunsa siya dire nga siya na lang usa. So gibaktas jud nako ang amo ang balay. Wala ko'y pilian. Wala na sa niagi nga tricycle or single nga motor padulong sa moa. Ikasab-an pa kong papa kay galaag-laag daw ko. Wala rasad ko nito baga. Kay si papa ang klaseng amahan nga pagtubago nimo mag-war jud. So pagkaugma ato, samtang gapaabot ko sa kong sunod nga klase. Galingkod ko sa kantin. Unya naman ay nikalit og duol nako. Si Selena dito. Gikolbaan dayon ko. O ako kabalo sa akong buhaton. Kuningon siya nga iuli lang unta na ako ni. Dala smile pa siya. Nitubag ko nga murag gilabahan man ligin eh. Nitubag siya nga ulaw sadno og dili na ko labahan. Karon pa nako nagihatag. Kaya gipalaundry magun ako. Basa-basa pa yun gamay na ha. Ni-smile ra ko kay naulaw jud ko sa kaanyag niya. Og nilakaw na jud siya. Wa ko balo sa akong gibati kung gusto pa unta na ako nga dili siya molakaw. Pero unsaon man gyud ni ako ang dila nga mura magmaestro pa eh. At dili kay istorya. Og tungod jud atong jacket, nagka-close me ni Selena. Sige siya katawa atong istoryahan ako siya bahin atong gabi una nga nakabaktas jud ko. Nilabay ang mga adlaw, bulan. I love my Selena so much na. Nagkalalom jud ako ang feelings para niya. Hangtod sa naka-decide ko nga, isulti akong gipati dito niya. Og wala ko nag-expect nga same day may og feelings. Puwerte na akong lipaya. Og nakaingon jud ko sa akong self nga, never nako pasakitan ni.
puwerte jud na akong lipayo. Og nakaingon jud ko sa akong kaugalingon nga never nako pasakitan ning bayhana. Bahalag magkinaunsa man. Panggaon ko ni hangtod sa hangtod. Og hangtod sa ni-graduate ko, nakita kog trabaho. Nisakay kog barko ug ko ang gigrab ang 3 years nga kontrata. Okay ra sad mi ni Selena, kay gahuman pa sad siya sa kurso niya. Tama-tama sad nga pag-uli nako sa Pinas, kay mo graduate na siya. Okay man among relasyon maski LDR mi. Gatrust ko niya. Nga ako lang ang lalaki sa iyang kinabuhi, ug siya rasad ang babae sa akong kinabuhi. Sumoto nga milabay ang mga panahon. Happy kayo mi. Kaya after 3 years, magkita na mi og usab. O graduate na sad siya. Pero sa akong pag-uli, na ako'y balak nga buhaton. Balak na ko nga mag-propose kay Selena. Kapananghin na sad ko sa akong family. Ug labaw na sa iyang family. Dito pa ko nag-propose sa usa ka resort. Kay lagi, nagbanding mi tungod sa nakagraduate na gid siya ga BSTM or Bachelor of Science in Tourism Management with flight attendant nga course. Sa mga to, nga ako din nga gisinggit ang akong pag-propose atong gabiuna. Og niya si halipay kay ko. Pero gusto niya nga kung kaslon mi, dili sa mi mag-baby. Kay napa siya'y dream nga mosakayo girlfriend. Sa mga to nga gikasal jud mi ni Selena. Og nakuha na jud nako iyahang pagkababae. Nga pila ka years nako nga ginapantas siya. Okay man ang tanan. Na flight attendant siya. Ug ako, kay nagtukod ko ako ang restaurant nga diri ra pod sa may Davao. Masking busy mi, ug usahay pagmuli ko sa mua kay wala pa siya. Kay iyahan duty kay 12 hours jud, ug ang pinakaidugay kay moabot og 14 hours ang duty niya. Usahay kay sa cabin na lang siya gistay og mga 5 days sad nga dili siya kauli sa kuha. Pero masking usahay wala na may time sa usag-usa. Gatras gihapon mi nga nakontento mi sa usag-usa. Og isabot ang namo ang tanan. Pag makamata ko nga naa na siya, ako adin na siya nga timanon. Ako adayon nga suliton ang time nga naa siya sa kontapan. Ug magka-time siya, gator sad mi niya. Pero galimit mi tungod kay naa may plan nga magdito. Para magka-baby mi pohon, dili na may magproblema. Nag-focus sad ko sa kuang negosyo ug wala na balak nga mobalik pag-abot. Hangtod sa naabot mi og 10 years sa mong kaminyoon, nga ana ang setup nga. Sige lang, kaysa pohon sa ako na sad siya mag-focus. Pero naay kaisa nga ni-resign na siya. Wala ko nagdahom nga nakadesisyon din siyang muhawa diha-diha tayo. So ako, happy ko tungod always nga naa na siya pag muli ko balay. Excited ako muli kay naa akong Selena. Pero murag na ay nagbago niya. Kana bitawong kauban nimo siya, pero murag dili man nimo siya makabot. Always siya masuko kung muhangyo ko niya nga mag-make love me. Dali na lang pod siya sa puton. Awayon ko niya always og istoryahan og dili maayo. Nakunahuna jud ko kung ngano ni siya. Naunsa siya. Pero gisabot gihapon ako siya. Kutob sa akong makaya. Og hantod sa niuli kog balay ato, nga naglingkod siya sa mong kama. Nagkunit og piti. So ako murag nalipay ko kaysa akong una-huna, buntis na siya. Ug wala ko nagkamali. Buntis jud siya. Lipay kayo ko. Happy kay ko. As in, kaysa 10 years, mahimo na jud kong amahan. Kay after 10 years, maamahan ako. Pero murag ako ray nalipay ato. Kay siya, murag wala man ganahin. Nagpaluto pa og daghan ato. Gipaadto pa nako sa balay ang mga ginikanan kay lagi excited ko nga ibalita sa mga ginikanan na magkaanak nami. Happy sad kay akong amahan. Kay magkaapo na daw siya sa kuha og labaw na sad ang amahan ni Selena. Taga-adlaw nga giatiman nako siya. Ginaubanan nga maglakaw-lakaw sa kabuntagon.
Taga-adlaw kay giatiman ako siya. Ginaobanan nga maglakaw-lakaw sa kabuntagon. O kung unsay gustong kauno niya, ihatag dayon ako. Nakatry ligi ko anang mangawat bitaw og mangga. Kay gusto niya mukaon og mangga nga dili ko mananghid sa tagiya. Kanang bukod shoes, nagtagbaw kog pangita o kinsay na maligya kay kadlawong dako man to. Kay gusto lagi niya. Tanan gibuhat na ako, makomportable lang siya. Pero naka-feel gyapon ko nga nagbag-o siya diri kanako. Always siya nga gihinuktok. Masuko siya na ako ug makit-an ko niya. Pero ginasabot nako kay basin dinala lang siyahang pagbuntis. Hangtod sa nag-4 months siyahang tanan, na isa ka buntag nga naghilak siya. O gipangutana nako kung unsay problema niya. Pero gikakos ko niya o gikisan sa lips ug niingon nga sorry. Wala ko kabalo kung anong nangayo siya og pasaylo. Pero ako siyang giingnan na ngayon naghilak. Basin maun sa si baby. Pero nigakos rajud siya na ug naghilak og maayo. Love kaayo nako akong asawa. Masing usahay na tingala ko nga nganong nabuntis siya. Nga pila naman ka bulan nga dili siya pahilabot sa kuha. Pero wala na ko gimay. Ug kabalo ko nga dili mabuhat ni Selena sa kuha ang magbinuang. Then one time, opening sa kung usa ka restaurant pagkaugma sa may province to siya. So gipangutanan ako siya kung muuban ba siya. Muli lang may pagkahuman. Ito ba siya sa balay ra daw siya. Og ni okay ra ko og naligo. Pagkuman ako galigo, nag-ilis ko. Og ni kalit og ingon si Selena nga mali ba na ako? Nganong ako may basulon sa tanan. Wala ko kasabot siyang gistorya og sa dihang nakadesisyon ko nga dili na lang madto sa opening. Ako ang iso na lang akong ipaadto dito. Pero ni ana si Selena nga moadto daw ko. Kay importante sa ako nga day og nitubag rasad ko niya nga mas importante ka sa kuama. Masa man jay problema. Og kato nga time ni dako na kuntingo og nakahilak jud ko. Ako tong lalaki nga pag muhilak na mo-walk out ko. Dili ko gusto nga naay makita nako nga muhilak ko. Siyang gingnan na nga mag-istorya taon niya. Magpakalma sa ko. Gikulong na ko iyang face akong duha ka palad o gikisa. Og parihas nami nga naghinilakay. Human na to, gipili na ako nga hatagan og space amo ang kaugalingon. O ako nagadto sa opening kundi nag-inom ko. Mga 7 PM nakadesisyon ko nga mulakaw ug niadto didto sa waiting shed kung asa nagsugod ang tanan sa mua ni Selena. Kusog kayong ulan. Medyo natarog ko gamay sa akong ginom. Nagpabasa ako sa ulan ug nihilak ko og maayo sa dalan. Wala ako kasabot. Wala ako kabalog noon sa mi. Gusto ko kasagutan pero mahadlo ko. Wala ko sa kong kaugalingon nga niuli sa mong balay. Kusog kayong ulan gihapon. Oo, wala ko sa kong kaugalingon ato. Pero nakahinumdum ko atong gabiuna. Ngit-ngit among balay. Walay sugat. Pagsulod na ako sa balay, nisugatin sa ko ang hangin nga tugnaw kayo. Gibaliwala lang nako tungod kay basa kay ko sa ulan. Og tugnaw jud ang panahon. Gihubo nako akong sapatos og nipadong sa kwarto. Og didto nahugno akong kalibutan. Nakita nako si Selena. Gabitay na. Mura kog mabuang nga nidagan ko padulong niya o gikuha siya. Yadto day nako siya go ospital. Og patay na jud siya. Apil na ang naa siyang tiyan. Dili ko kato. Daghan og mga pangutana nga dili matubag. Unsay pagkulang nako. Tanan man gibuhat nako para malipay lang siya sa mong panaguban. Gidako pa kog pulis. Nasuko sa kuwa iyahang pamilya. Gidakop pa kog pulis. Kay nasuko sa kuwa iyahang pamilya. Sakit kayo kay ako pa ang nawalan og isawa. Ako pa'y gipasanginlan
Nagipatay na ako akong asawa. Nagipriso ko. Hangtod sa wala pa'y resulta sa autopsy. Mura ko mabuang sa presohan. Walay adlaw o gabi nga dili ko maghila. Mga isang semana sad ko na preso. Og nigawas ng resulta, nga kusang nagpakamatay si Selena. Og walay masking bunog, og nagpamatuod nga never nako napasakitan nako akong asawa. Nakagawas nako sa kulungan. Gusto na ko makitaan sa Selena. Pero gibugaw ko sa iyahang pamilya. Nagunahon ako nga unsay mali nako. Nganong ing ana sila nga nasuko nako. Ug ang pinakasakit pa, gilubong na nila si Selena. Nawala man lang ko kabalo og asa nga sementeryo. Sakit kayo. Mura nagwalay direksyon akong kinabuhi. Always na lang kong gakulong sa kwarto. Hubog always. Miss na kay nako akong asawa. Sige pangutana sa hangin. Nganong nabuhat niya. Unsay mali nako. Nagkulang ba ko? Wala ba siya nalipay diri nako? Ikadaghan sad ko nga nisulay nga mag-suicide. Pero always ko ma-revive. Siguro na pa joy plano si God para nako. Hangtod sa nayo sa kagabi nga nakita nako sa bag niya ang usa ka cellphone niya. Wala man sa to siya code. Og nakita nako didto. Kidaghan siya mga picture nga kauban ang laing lalaki. Murag isa ka piloto. Sweet kay sila lantawon. Mas dito ko naghugno sa pagkabasa nga naay mga message dito nga. Be, buntis ko og ikaw ang amahan. Sakit talaga. Mura jud ko gipatay sa sunod na akong mga nabasahan. Pero love kay nako kung bana. Og never nako siya biyaan. Nitubag to nga. So ako, unsa day ko? Mitubag si Selena nga wala ako kasapot be. Naasad kay asawa. Og giundang na nako ang pagbasa silang konfo. Og didto nako nahibalan nga napakaulawan siya sa social media. Tungod gi-post sa asawa si piloto nga kabit kuno siya. Unsay nahitabo sa konselana? Nganong nagkaing ato man siya. Mura kog buang nga sigig pangutana. Pero wala ito pa. Bitaw. Anyways, medyo dugay na siya nga nahitabo. Pero hangtod karon wala gihapon ko'y nakita nga tuba. Kung anong nabuhat ni sila na to. What if wala ko nila kawato? What if wala ko nahadlok sa tinuod? Dili kaya siya maghiko. Siguro if nabalaan ako nga nag-cheat siya o dili ako nga amahan siyang gisaba. Siguro dawaton ako gihapon siya o magpakaamahan bahalag dili to ako pa. I love my Selena so much ug labaw pa sa akong kinabuhi. Gisabot man ganin ako ang among setup for almost 10 years. Sa moto, nga ready na nako kalimtanan tanan. Pero hangtod sa kong nahuna, sa moto nga ready nako kalimtanan tanan. Pero hangtod sa kong nahuna na lang jud. Sa paghuman natong hitabua, sige na kog hubog. Asin walay adlaw o gabi nga dili ko mahubog. Miss na kay nako akong Selena. Ug una sa tanan, gi-blame nako akong self. Hubog na kay ko nga niuli sa mong balay. Balay nga gitukod namo ni Selena para sa mong family po. Pero dili na mahitabo pa. Hubog jud kayo ko. Nagkamang nako sa kahubog. Hangtod sa na ako'y nadunggan nga tingog sa babae. Naunsa naman tawon ko. Mao na akong last na dungog. Ug wala no kay bawog naunsa na tong gabi una. Nagmata na lang ko sa pagkabuntag nga sakit kay akong ulo. Hangtod nga nakahinumdom ko sa akong damgo gabi. Na si Selena. Giatiman pa ko niya agtaman. Nagyaw-yaw pa siya kay gibayawan daw na ako kung self. Hangtod sa nag-make love. Maong nakaana ako nga damgo lang ang tanan. Tungod kay patay na siya. Gibaliwala na ko to og niatubang ko sa samin. Tanaw na ako, dili na niya ako. Taas na kog bungot, taas nagbuhok og namaya.
ug nakahilak jud kog maayo. Unsaon ako pagbangon nga pag mahuna-hunaan na ako akong asawa, maluya ko. Mawad-an ko kusog. Hangtod sa nagkadesisyon ko nga magsugod. Lisod man kayo pero dapat na akong kayanon. Namalbas ko. Nagpagupit ko og nagdesisyon nga mo-abroad og balik. Ako ang negosyo nga kananan, ako ang igsoon tawo ng gapadagan. Okay man gihapon akong negosyo. Kaluy-an maskin ang tag-iya kay hugno na kayo. Katong adlaw ni uli ko sa balay sa akong ginikanan. Lipay kay si mama kay tungod nakit-an ko niya nga limpyo na ako ang itsura. Nangutana pa akong mama nga okay na kanak. Pero wala ako nito pa. Kay kabalo ko sa akong self nga dili pa. Lipay ako mga pagumangkon pagkitaas ako. Gipanggakos na ko sila ug nagpaluto gud og daghan si mama ato pag dinner. Ako mga ubang igsuon na nangadto og akong mga igagaw. Ug labaw sa tanan ni adto akong best friend nga si Sage. Lipay kay siya pagkakita na ako. Nidagan jud tawon siya padulong sa kuha ug nigakos. Ug ako kay nakuratan ko. Kaya nagsamtang nagdagan siya padulong sa kuha. Muramag nag-slow motion akong palibot. Dili ko katuo nga mauna ni akong best friend. Guwapa, sexy, ug labaw sa tanan na mala strawberry kayo ang lips. Ningon pa siya nga miss kayo ti ka best. Ako kay nipahiyom lang og niingon nga ako kay wala. Nangatawa silang mama ug ako mga igsoon ug ang tanan niya na dito. Og niingon si Sage nga, hala, kadaghan sa pagkaon tita. Tiniingon ko sa akong mama nga, ma, kinsa may nag-invite niya. Siya rin makahurot anang pagkaon nato karon. Dayon di ko say ko ni Sage sa akong kilid. Ingon siya nga, tita, mangaon na ta siguro. Ako raman ata ang gihulat ninyo. Haka lagi jud aning bayhana. Nawong kay kaon pero matingala ka kay sexy gi siya always. Sa mo to nga nag-dinner may atong gabi una nga puno og katawa tungod ni Sage. Nanangutan na siya sa kuha, where do broken hearts go? Nitanaw ko sa iyahang mga mata. Kung ako siyang gingnan, nga panghimuta sa siguro ka. Huwag nangatawa ming doha. Kung ingon sa Sage nga, seryoso, where do broken hearts go? Nitubag ko nga, wala ko kabalo. Tungkol sa akong sitwasyon karon, paminaw na ako walay direction akong life. Anong nangutan naman ka? Wala lang. Kauna-huna lang ko sa kanta ni Whitney Houston. Pero hopefully, maokay na ka. Kay naay plan si God si mo. Nitubag ko nga, naaka. Tubag siya nga, naoy, ayaw jud tawon i-question si Papa ka. Then ikalit kog syagit niya. Nakuratan siya. Huwag ako siyang ipangutana. Tama di ay. Kamusta mo ni James? Tubag siya nga. Okay raman. Pero, nakita na ko nga nasad siya. Uyab na ni Sage si James sa kadtong college may pareho. Nawadaan lang jud kog time sa among paghinagalaay ni Sage. Tungod na busy na ko sa ko ang buhay nga naay asawa. Pero ambot lang ani niya kung anong wala pa pakasli ni James. Tana ko niya. Pero, og nikalit na siya gihigda, o gigamit og unlan ako ang mga pa. Siyang gingnan, hays, kabulo kang di ko ganahan. Ug human ato, gisungog jud ko sa kanahan. Anyways, kami din ni Sage kay 6 years old ata ko tapos siya kay 4. Gadula na jud mi niya permi. Pusil-pusil among always dulaon. Kay si Sage ang babae nga boyish bit. Abi gininakog na tomboy siya. Silly man di ay. Nag-high school pa mi kay sabay pa migsulod sa high school. Kay ang buing dili ganahan magpalda. Ka-remember pa ko dati, nga nato'y bakante nga balay na wala na bitaw nagpuyo. Padulong mig-school ato, nya ni kalit migsulod dito sa balay. Kay mag-ilis day siya og pantalon. Pag 3rd year high school na namo, dito na nigawas ang kaanyag ni Sage. Mangarte na siya. Daghan god ang nuyab niya. Labaw na si James. Na-crush ng campus yun siya sa una.
Sa mo to nga pag-college na mo, kay dili naman mi same og university niya. Kay sa lahi man siya nagkakuwag scholar. Unya didto sa unta ko sa iyahang university, pero si Papa kay dili man. Gusto niya nga didto ra sa ginatudluan sa kung dito. Kay para mabantayan daw ko kung nagtarong og eskwela. So wala ko'y nabuhat. Sa moto, nga kay Sage nagtuyok akong kalibutan sa wala pa si Selena. I mean nga si Sage radyod ako ang kabandi. Maskin usahay dili mi magkita. Tapos nabalitaan na lang nako nga sila na ni James. So ako ni-adjusted ko gamay kay murag gisalo si James sa kuha ato. Kay sweet biya jud kaayo si Sage nako. Hangtod sa nag 4th year college ko og dito na sad nako nakaila si Selena. Hangtod sa gikasal na lang mi. Gabalita gyapon ming Sage pero dili na jud kaayo gasabay. Gi-invite yan inako siya sa kong kasal para mahimong bridesmaid. Kung ang buing wa ko gitagan. So wala na lang sad ko kay basin busy yang life. Sumo na mo ang flashback nga story ni Sage. Sumo to, nga bago kong abot sa balay, mura kong nagluya. Kay nauna-hunaan na ako akong asawa. Lami kay ihila. Kanabitang nikatawa ka at tubangan sa mga tao. Pero pag abot na kong balay, huot kaya akong dugan. Gimingaw kay ko pag-ayo ni Selena. Sumoto nga nilabay ang mga adlaw. Bulan, galiho ko sa mga papel para sa abroad. Kinakadesisyon na ligi ko nga mugawas na lang og balik. Tapos nag-request man si Sage kay hapit na mong anniversary sa mong friendship. Idit-dit sa daw ko niya. Sumoto, nagipili na ako nga sa balay na lang mi. Lutuan ako siya para daghan siyag makaon. Nawong bitaw siya og foods. Daghan ko giluto nga murag usa ka barangay ang mukaon. Unya, si Sage din. Pag-abot niya, mura kong natulala siyang kagwapa. Kana bitawng suot niya atong gabi una, kay gat dress, tapos parisan og doll shoes, nga pink budget kayo. Kani nga si Sage nga, gwapa ko no. Nitubag ko nga, kanus aman ka na gwapa. Then ikatawa ko. Nitubag siya nga, sa bagay, si Selena raman di ay ang pinakagwapa si mong pananaw. Nitubag ko nga, always. Dahil nikindat ko niya. O sige, happy friend anniversary, Beshi. Tabag si Sage, happy friend anniversary, Jay. Karon lang ta nagka-celebrate og balik sa tong anniversary, Beshi. Ni-smile rapod ko nitubag, nga gani. Ingon siya nga, kalimtan manggod mo. Kay Selena na manggod nagtuyok imuhang kalibutan. Nitubag ko nga, ay sos, dili bagay si Moha ang mangluod kaya. Pagkaon na, kabalo ko nga ganina ra ka naglaway sa pagkaon. Pero before mi nagkaon ato, nag-thank you sa jud mi kay God sa among mga blessings. Daghan mi gibuhat, like a movie marathon mi, hangtod sa nakatulog si Sage. Dayon gibalhin ako siya sa kuang kwarto. Nakatutok ko sa akong best friend. Karon po ko bantay nga gwapa jud ay ni siya. Tasog pilok. Tapos ang lips kay murag strawberry bitaw. Natural ra jud nga may sagol lipstick pa dira. Nakismile ko og human gibianan ako siya og natog na lang pud ko sa ubos niya. Sa salok. Sa moto. Nga pagkaugma, muuli na daw siya kay napa daw lagi siya lakon. Sa dihang ihatod na unta na ako siya sa gawas, kay naman na siya motor nga miyo. Pero sa garahe pa lang, kay nikalit siya gatumba. So ako nga nakuyawan og wala ko kabalon sa ibuhaton. Gadali-dali ko kuha sa kong yawi sa kong sakyanan og giadto na ako siya sa ospital. Taod-taod sad ko nga nagpaabot dito. Hangtod sa nigawas ang doktor og nangutana ko kung unsay nahitabo. Nitubag ang doktor nga congrats sir. Nahibong sad ko nga nung gi-congrats ko niya. Nitubag ko nga naman dok. Nitubag siya nga buntis imuhang misis. 2 months na. Nasyak jud ko pagkahibalo. Ug niya na ang doktor nga needs sa niya mag-rest ka. Kay bawal sa buntis ang ma-stress. Siguro pwede na nimo siya adtuon sa sulod.
need na nako nga mulakaw. Nabalaka jud ko kay Sage. Kamatay. Wala na ra ba ko kita aton James nga gauban sila. Makulatahan jud nako tong buhi nga to ug dili niya panagutan akong best friend. Katol na kayo kong self nga mumata na si Sage kay na ako'y gustong ipangutana. Ug hangtod sa nakamatara jud siya. Nangutana pa siya asa siya. Gitubag po na ako siya naa nakaglangit. Nitubag si Sage, seryoso ko nangutana ba? Yan ako siyang giingnan, kinsa may amahan na. Nitubag si Sage, ang unsa man. Ako siyang giingnan, buntis ka. Si James samahan na. Nitubag siya nga, buntis ko. Tubag ko nga, balik-balik. 2 months na. Murag dili siya kato, ug murag nangulba yuto siya, kay nang luspad man. Kuningan siya nga, dili pwede bash. Ug nikalit siya bangon siyang gigdaan, ug nigawas atong kwarto. Haka siyang gisunod. Si James amahan na. Itubag sa Sage, nga wala na kay labot ana. Nitubag ko nga, dili man mahimong wala, kay nabalaka ko nimo. Kinahanglan niya na nga panagutan. Kuni atubang siya nako, ug medyo naluya ko nga nakita nga nailuha siya mga mata. Ug niingon siya nga, kinahanglan ako ni nga ipalaglag. At dili mahimo. Tubag ko nga, ha? Nabuang na ka? Dili pwede. Kung dili panagutan ni James, ako'y magpakaamahan. Wala siya katingog og nilakaw og gibiyaan ko. Gigukod na po na ako siya. Ug niingon si Sage nga please, hatagi sa kog time. Sumoto nga gipasagdahan na ako siya kay si Sage ang babae nga kabalo mo handle siyang problema. Murag gidusla ko og kutsilyo akong kasing-kasing. Pag-una-huna na akong nabunti siya kay James. Pila sa to ka adlaw og semana nga wala nagparamdam si Sage sa ko. Pero gihatagan na dyan ako siya kay base need niya nga mapag-isa. Ug hopefully, tanggalon ni God siyang una-una nga ipalaglag ang bata.